Bida ka, gipasidunggan sa Cebu City Police Office ang usa ka motorcycle taxi driver nga nakadakop og snatcher. Kabahin kini sa epektong pakiglambigit sa kapulisan sa katawhan sa paspas nga pagsulbad sa krimen. Niyang report. Mismo si Police Colonel Ireneo Dalugdog ang nihatag sa pasidungog ngadto sa motor taxi driver kinsa dili buot magpaila tungod sa iyang seguridad. Giila sa kapulisan ang iyang kaisog sa paggukod ug pagsikop sa snatcher human nakapamiktima diha sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. Ug makakita mo og kanang ingonan na makasabat og parehas sa kuha, ug kung mahimo og makatabang mo, tabang. Pero og di jud ingon mo makaya, ayaw lang kay lisod na sad kayo ingon kita tanan pamilyado. Talagsaon ra kay na siya nga kuan, kay na siya kaisog ba. So mo na gitagaan na to sila og kuan, gitagaan na to siya og kanang recognition. Gihulagway ni Colonel Dalugdog ang kabahin lang kini sa mga inisyatiba sa Cebu City Police Office sa paggukod sa mga kriminal. Nunod sa gilusad, bag-ohay lang nga Oplan Run After Perpetrators kon URAP ni Mayor Mike Rama. Tinguha sa CCPO nga himong katabayayong ang mga motor taxi drivers sa crime prevention. Ang ilahang mga members ani i-undergo nato og kining orientation para makatabang pud sila sa kuan. Willing man pud sila mo support sa Cebu City Police Office para sa kahapsay ug kalinaw diri sa siyudad Cebu. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.